Hi guys, may hapon. So nanawag si Rolly nga ay nag-chat si Agaw Rolly nga sayo daw miron. So giuban man minililin. Iya ming librehon guys. Sana all. Wato mig Jollibee. Abang na lang kayo mamaya kung anong kaganapan namin doon. Kasama sila Ate Maya Mia ug si Eva, si Ate Mercy, si Mother. Daghan mi guys. Ang wala. ang wala. So tawag silang lang nga padong na daw sila, so magawas na sa takay hinay ra ba taglakaw pag yung rabas mama nga ipadali na kay mura ra ba nagpato ag lakaw. Marites ginis mother, hinawayon ginis mother kid. Ako na hinan din ako maguban, pero joke ra. Gidadaanan ako si Reluna ha sinina kay wala man to sinina. Ay wala sinina. Pangbalay to yung sinina, si Mimi pod sandal og sinina pod. Dito na ako sila sa truck pa ilison. Okay. Abi man ako unya palas 4. Basta ko nagkuan pod ko. Okay. Kanin mata sa balay kay daghan katog kuri-kurion. Naka-lipstick ta guys ta. Di bitaw ta permanente ma lipstick. Ana rata mag lipstick guys basta mulakaw. Pero kabalo na biya mo. Og nara ko din hidibi ko mag lipstick. So karon bagay akong sininaw akong lipstick char lang. Ako rin nagdaig. Bitaw joke. Murag ngayon ko sa akong lipstick karon ako sanina nagbagay. Kuyang panyo na lintan. Pag kining dito mo kukog alauna pa. Maglaba pa biyad gibuntap ko. Ako ko nakalaba ganina kay nag-edit ako sa video. Kung man ako upload karon magkuan, maglaba din ko. Jesus wala. Nagtawa, nagchat din siguro uli. Ngagaw pa ilisa ng mga bata. Nagchat siya ngagaw, di ako paniud to. Ay la mother. Nakay wala na ako nabasa yung chat kaya mag-edit ko, i-off na ko akong wifi. Basta mag-edit. Wala ko nabasa yung chat. Nag-chat din siya sa ko alas 12 pa. Yeah, ngagaw pa ilisa ang mga bata. Sige tawag si Reluna. Nanalod mo kog tubig. Na sige siya wag. Nya wala na ko gitubag. Sabi na ko si Mimi. Si Mimi na sige kuan. Say ganina kay to sila alingasa sila duha. Sige panawag bisag way tuyo. Naman nang wala ko tubaga. Kasi sinawak ni mga bata nga nako gibuhat. Ingon din sila, reklamo din sila pag gitubag nako. Nga launa nakapin. Ganina ko sige tawag dilig tubagon. Nasaba si Mimi guys. Paingon na tas karsada. Init siya kay alas 2. Alas 2 pa man siya guys, pero ang init naglagiting pa. Kita magid niyo. Mayos ang tempo karon. Di pa riya gahapon nga nagkulis maot ang tempo kagahapon. Buntag pa. So, murag against the light. Buntag paghapon guys, nagkulis maot na ang tempo. So bawi sa karon perting initag yun. Kuan yun. Mga luy-luy ang tanom karon kung kuan. Nabuno ko ganina sa iti. Unya paguli na mo, amunyag ko. May magkasayumi. Nangabuno raw ko ganina. Walay agas biya ugma. Naghangakon sa tala ni among dalan guys. Wala pa magani oh, mga apurado kay mga bataa, wala pa magani sila oh. Apurado kasanan. Wala pa magani. Tawayaan ko na to nila karon kay awa nas nanay nag-online ho. Tuwa na ni naglakaw na ni. May man tong kanang kita ang maghuwat kaysa si Agaw Rolly ang maghuwat matahab ya sadta. Bisan tulog igagaw na to na pero matahab ya gyapon ta diba. Manang bahala gid ako'y maghuwat pa. Dahil ta sa waiting shed guys.
Ay, murag na ni nagdahonog. Basig sila na ni. Sa waiting shed na lang tahulat. Okay. May man na sa waiting shed kaya maka ingkod-ingkod pa ta. Ba? Si. Maka-ingkod pa ta. Si. Ingkod sa tara ni Kadyot sa waiting shed. Kaya wala pa sila. Hagoy, karang kami sa morsikos akong gisuot, guys. Saan nga? Morsikosan nito itong agyanan dito. Di na morsikos. Di morsikos ang akong suot. Ito kuhan sa morsikos kay katul sabi ni ang morsikos, guys. Makapagin sa panit. Excited kayong mga bata. Si Mimi yun. Huwag si Mimi kagabi pag hatod naman ni mama. Ikot kabalo maging siya ng andra motor. Huwag siya yun. Uli ko na eh. Excited kasi siya. At baka sorry sad sila panagsama ng kalipay sad sila. Wala biyanta nilabot si Mimi kay sila rabi mga anak ni Budog ang gilib ang giwanan. Thank you kayo Ate California. Kauban si Mimi ug si Bintoy. Si Mimi ug si Bintoy si Ate California ang nagkuan. Na mauban silang duha. Nagbi pagingon nililin lagi nga. Uban tanang dodoha ko kay di biya sayon magkuan lakaw-lakaw tanga kuan watay bala so ban lagi ta kamodo nilang kalibrehon ta mo siya na may nagkuan nga uban pa siya man offer sa ko na yun uban ko din di ba pero sila ate mayami ako yung sila karon daw dan si Juan Eva o silang lang dagan jamo mi karon dagan mi karon guys abang-abangan ninyo guys kung kinsa mong mga kauban kung madayon sila uban kay murag basig duha-duha to si ate gahapon murag napay ang lakwon. Abang-abang na lang kayo mamaya guys. Okay. Alas sila guys. Sunfur! Saan na sila? Di ba kumukuyog? Nakulakaw! Tanay ako sa front set. Ambil aku sandal daan. Ada bitaw. Busy pagit si Luna di pagit. Hala nabili na sa ina ni Mimi. Dia pod si Otik guys. Ano lagi kay Franca? Nakasiksi man nimo. Pod si Otik. Hello guys. Managbo mi sa Jollibee. Wa ginoon ka panagbo Otik. Aman dapet. Kapanagbo ginoon ko ba? Managbuay mong ka mao ilisi sa nas Mimi dia ma. Ko kadugay ba ninsi nga. Nagtari umi galaw na panyo to. Tulad sa iya ha. Nanagbo di. Ano pinagbo? Sa ilan nilang lang. Jesus Ginoo kalayo baka sa ngatanan sa iyang gibutan. Nara sa girly guys. Just na yan. Kalang lang. Pajalibi ang mga kon guys. Ayun na pag ni just make yung sandal man kami. Bata. Mga tiguwa. Ang mga bata ra guys ha pero apil me. Mga bata ra pero apil me. Pila ka oras din yung rentahan ito? Ha? Pila ka oras yung rentahan Jollibee? Oras. Inuras na Inuras di ay? Nada oras? Pila ka oras? Wala ko kabalo. Siguro ng Jollibee yung dugay mo dito. Manipa na. Kalaki ni mo kaw. Paserious pa sa ta.
Lilin guys. So, ang mga bat. Wala pa nakakailis. Abri lang. Ayaw, pagtabok ka na yung skinan. Abri lang. So, guys. Dito na lang pag ilis sa... Ha? Sandal. Adapit. Ni Lola, pag-ilis na. Biraga ay kailang. Ilisin yung mga na lang. Ayaw mga magina dito. Inisa na siya. Tara, saan na ilalo mo? Diyan na naman yung sinila sa lalom. Kuwasa na. Kuwasa. Ay, kuwasa. To. Okay. Alati ko. Sige. Alati ko. Diyan na butang sa ilalom lagi. Ang kani ba kaniya? Diyan lagi na yung butang sa ilalom. Kaya tagito na tisay-say. Iguro. Dili mo kayo sa tisay-say. May Dili mo kayo? Dili mo kayo. Tisay-say lagi. Ito ba sa ilalom? Nabulingis na si Amay. Uy, yun na mo sila sa'yo. Naganaog. Tabang kami. Diyan na mo. Ay, usa na lang. Ay, si usa na. Busy ang mga bata, guys. Gubot ang mga badyaw, oh. Anong play na ba? Nalina lagi kami. Ako nang kami sa kali. Lasi mo na mi. Nga na oh. Ako bala ko na din. Dong na rabid ang. Ya. Nagdita ka? Ako. Dita? Ngaraw. Sige lang. Sir. Asa na ka? Wa. Iruli daw ko daw. Guys, nangagubot na ang mga kuano. Gwapa kay si Mimi. Nangagubot na sila. Excited ka sila. Agay pia. Napareserve ang tatadaan sa lamisa dito sa Jollibee. O dito magtinduga. Sambo na tayo. Strawberry. Kumatan. Tiktoyo. Tiktoyo ka siya. Nangasaba na sa nanay dia, oh. Abite. Halae. Nabidyo man ka dito biya. Nabidyo niya. Gani. Paano to kabalay? Dito may nagkatulog sa ila Richard. Pagkabuntag, nagkato din mi dito katabi taong naikuan. Katong nay. Katong nay mga Lama madidi. ha? Lama madidi. Ibabaw? Dili pa man good. Katong nay Ay, ito si- nay mga kuan ba aquarium. Dito sa kinababawan kayo? Dili Ay, pa. dili. Dito ilan ni Kuhan. Ito nay likod sa basketballan. Daw din at bang din datong nay basketballan. Oh, ito na yung mga isda. Daw ilo mama didi din daw dato din sa katabi taong nay gate bitaw. Murag anak masiguro to sa kuan anak Pilmirong. Si Kuan, ang taga Banglasan. Oh, Anak sa unang kami katong baba ni Rio. oh, katong bae. Babae, anak sa unang asawa. Dinala niya ba? Dinala. Oh, dinala niya. Kaya pinito mo itong nabahinan sa Gyota. Pinas ko yung mga anak taga Panaw, taga imported. Oh. Nay lubin
nga kuan daw to na ko gidala. Amo sa Yellow? Oo. Ano Mga kay dwarf ba? Ngayon mo itong hilo na ako nabuhi ay. Wala mo gud na sa balay. Wala na buhi. Wala na buhi di ay sayang na. Dagan pangingasan. Ito pati Outing dan ko. Sa. abot ng mga kuan. Okay. Guys, sa balik. Abot na mi guys. Dati sa tide. Abot na mi guys. Agoy, nagilukso na. Hindi taro mo na to. Nani ra gyapon? Ikaw tabok po dito. Hindi ra kumulat. Oh, sige. Wala ako sa ibang sila. Dito. Aman. Dali na. Uy, dali na. Kada sa kulikod guys, oh. Siksi ba kaya kong mimi ah. Hawin sa lang din. Nagtigwang ilit. Dala ko ba? Iya, sa iba dia. Ito dong. Hala lang. Hala, imo kamot. Ala na sa wala ko ni Mimi ho. Dali na masabi. Chipot. Ay, na maramo banda. Ang sila tira na. Oh, dia lang nagawa. Kasi nakain sa kuwain. Nakakibaka. Meron kayong mga kids. Dali, tongtong. Tongtong. Amay, ali siya. Ali. Come here to Jollibee. Ali mo. Huwag sa lihan. Say, dali na. Okay, mag-picture ta. Sak. Sige na, sige na. Sige na. Picture ba? Ali na ni. Ali na ni, Jose. Sige na, sige na.
So yan guys, na ang pagkaon sa mga tubangan. Naulahi na ang French fries daw ang ice cream. Ang una, ang kanon pag fried. Wala pa si Agaw Rolly guys, kay naghatod pod siya sa ilang coordinator. Yang gihatod kay nagpa-x-ray to ilang coordinator kay na-discuss siya to sa motor na sa balingasag raman nagpa-x-ray. So motong paghuman niya hatod sa amoa, iya dayon gihatod pod paingon sa Balingwan. Kay mauli pod tog Balingwan. Ay kuan Sugbong Kogon, kay taga Sugbong Kogon naman silang coordinator. So iya patong gihatod din paghuman niya hatod ato mo balik ra pod to siya. So dili na lang mo siya hulatan kay naa naman ang ipang-order ni Lilin. Maguna na lang mi og pangaon. Kami dani duha ni Mimi nakalain mi si Bintoy pod og silang lang. Si Lilin pod og mga bata ni pod og si Mother, si Auntie Mercy ug si Saysay nakalain pod. Yan ang mga bata ni Budog ug si Mother dana ug si Lilin. Nagtampo ra na sila dana. So nahalahi pa ang ice cream ug ang French fries. Sila ni Ate Maya Mia, tuwa pa sila nagpaingon sa kuan sa plaza. Matur sa plaza, balik na po to sila ani ron. Si Saysay pa sa Santa Mercy dana guys. Sila duha dana. So kuan rami naglain-lain mi lamisa kay gagmay man ang lamisa guys. Hulog na. Mana? Sosay, sos. Santa Mercy. Hamal ang hamal. Thank you so much. Mimi.
Yan guys, nakabot na sila ni Iba o ni ate, mayamiya daw silang lang. Gikan daw na sila sa plaza guys. Nabugot-bot silang lang, kainit kuno kaayo. Suri-suri sila sa plaza. O sa doon na naman pakain. Selfie-selfie, mag-video-video. So ang uban nagsigya hinuktok, ang ubang nga bata, perti na ka mga langas na kaayo. Ang uban nagselfon-selfon. So ang mga bata guys, mga langas na, so di namin kinanglan nga magkadto pag-isano kay kuan na gabi na pod. Da sa garuli man na pod og kaon. So manguli nami kay nangabusog na ang mga girl. So manggawas na din mi guys. Iyan, padong na mi sa gawas kay mag-selfie-selfie pa mi dito sa gawas. So mag picture taking pa daw yung si Ate Maya dito sa gawas guys, mag picture pa miyan kami manguli. Sulitin gid, sulit-suliton gid mintras nga nakasuroy daw talag saon ra pod. Thank you so much Ate California sa imong sponsor ni Mimi. O daghang salamat Ate Sulo. Ma'am, daghang salamat po. Thank you sa tanan. Walay kabutangan sa kalipay namong tanan. Kasi lang mga bata lipay kasi tanan sila nga naka-Jollibee. Lipay kaya kung mga kuwan ko. Walay kabutangan sa kalipay sa mga bata guys. Sige. 1, 2, 3. Kaka. Ano sila dyan? Dito sa pan pwesto. Sige, apat. Nakaw na diha. Sino si Mimi sa Daplan? Sige naman. Erdi magsuka. Balik na mi sa Balingon City. Nabisi sila. Sige na. Hindi silang pakain kudo. Ako, amay si Buglamay. Nangabusog lang mo, nagkayagaw na mo. Wala na mga batsaw. Just the go. Sante ka mo. Si Bukti kay sit. Sige. Ayaw na gawa. Ayaw na. Kamiin naman. Wala yung pulis ka ron. Kaya. Dani ra kamay. Dini ra kasat. Kaya pa ko kay kanahit. Ibala na inhistrong aircon. Reklamo gini si Budogo. May aircon ang amo Dani, ang iyo wala. Nahulog yung aircon dia. Nahulog daw ang aircon dia. Nahulog ang aircon. Anong aircon lagi ni Dani mo ah? Nambot lang kapagabot na. Dani ra sila ni Lilin. Sino sa lobby? Naipunuan lobby? Hindi iswag gamay kay basig. Sige na. Kajutro na sila. Kamu sila yung Hadlo si mga lobby. abri sa me. Ayun na sila kabrida na. Lokong na sila tanan. Giris jubi dali ka. Tanan yung sunod dinanak ko. O amay. Saan na mga sandal nyo may regress? Pangas na bukit? Ha? Baliktad siguro. Pangas na sa kami? Di sana sila papangas din. Sinigit na gusto pangas. Ninaw na sinigit sa bukit. Alay, kunin mo na yung pangas ko. O paghinay ka na yung sakyanan ha? Ulat, padaplin. Uy, Mimi, ayaw pagkanaog, Mi. Ay, kaya naman, lak sa gawas, no? Mana hindi maable. Mi, mong sinilas daw, mong sinina, Mi. Mingaw na ko sa bukid. Tsaka? Mingaw na ko sa bukid. Gimingaw na ka sa bukid. Oo, kay wala na ko nagadod. Ikaw, amay, ang samang kamay. Ban, unin ni Lola. Ayaw ba nga ni Lola? Dili bukid naman. Si Lola na. Ako na. Syudad pa nila.
Ano ni na ko ano kay ana. Hoy, Rizal me. Mamersi. Rizal me. Hoy, Mige. Wato daw. Dako na lang ito wa. Sira. Sira na. Bye-bye. Og na nagid mi sa balay, guys. Abi na mogni kusog kay ulan dinhi kay sa Kabulakan kusog kay uwan. Sentro, ito lalilin wala pa nag ulan pero sa sentro Kabulakan kusog kay ulan. Sa punto sila ni Ate Mayami ako magulit sila nga magmotor. So daghang kayong salamat yung kayo. Ate California, daghang kayong salamat nga nakauban si Mimi. Kay kung kuan wala biya gidon tas Mimi dadto labot kay sa mga bata ra to ni Budog. O salamat kay Ate California nga imo siyang gikuanan. Og sa amo apod nirilo na duha. Di man tabi mo kuyog si Mimi ram ta mo ipakuyog so nag-ingon man si Lilin nga kuyog nang kay ako'y bahala. O na salamat sa kay Len nga imo mingi kuyog kay kaganina nagdesisyon ako nga si Mimi ram ta akong ipauban og silang lang. Kay di na ako makuyog na tawag man si Lilin nga kuyog. Amo tong kuyog na lang gud ko. Og daghang kayong salamat Ate California, daghang kayong salamat og ma'am Ate Silo, daghang kayong salamat pod. O sobra kayong kalipay sa mga bata. Dako kay ilang kalipay ganina nga naka sorry sa to bisag sa Jollibee ra mi taman. Agpati kadto pa man ta sa Gaisano pero agkakuan mi kay ang mga bata ginuko. Di niya na mo makuan kay pertika kuan. Daghan na tao basta gabi na. Munang ingon ko nga sa sunod na lang kung kuan ay panahon. Kay ang mga bata manggod di mo makuanan ba kay gabi na. Nga nakauli kami din yung alas 6 na. Og daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan gyud. Maraming salamat po sa tanan-tanan. Sa mga followers, subscriber, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat sa inyong tanan, guys. Okay, love you all. Bye-bye. Daghan salamat, ma'am. Ate California, Ate Silo, daghan salamat.